Hello mga ka-listeners, maayong gabi. So ang oras mga ka-listeners alas 7:04. Ug ikaupat na nako ni nga balik og vlog mga ka-listeners. Tik 4 na ni mga ka-listeners. Ganina pa kung alas 5:30. Pero nadaot ang apps, no? Ang apps wa mo function. Sipiat po nga pagkakuha na mga ka-listeners. Pagka-ordera kay di man day mugana sa camera gyud ba sa cellphone. Kinahanglan pag apps nya lisod kayo ni nga apps pod kay usahay mo kuan mo tipas ba dili ma usahay mo madili ag istorya yan nga kasi aw panggi tan-aw settings ani nga apps mga ka-listeners kining open camera kay kuan daghan pag ang isit nya usahay mungit-ngit ang camera mga ka-listeners ba mungit-ngit nya ganin na tik 3 na to na akong vlog abi kog okay na pasagdan na nako kay naman siya ay kanang nga-record na ko mga ka-listeners ba nya kung iro nga si Chay Dog kasi kaskas sa scene kumpiyansa po kay naman ay noise cancellation ba kay para ang hawar yung istorya may makuha ba pagpa-play pa na ko kay apil magipong piti-piti sa scene mga ka-listeners dakpan magipong sa record balik na naman ko ikaupat na take 4 taas na kay kung na istorya yun na abot nag 20 minutes mga ka-listeners ang iro kasi kaskas man piti-piti ang scene sus na record mo na ihapon di mga ka-listeners di ko kabasa sa inyong comment ng mga ka-listeners dahil kay yung sugmat na po ding cellphone ako nga karaan yung sugmat ang yung pagka kanang magbuot-buot na siya og balhin-balhin mga ka-listeners ba buot-buot rin siya balhin lisod kayo na ko kontrolon no kita mo yun ninyo na wagit na gikabuhi na ng cellphone na muna mga ka-listeners di ko kabasa sa inyong comment ron kay wagit kapila na ko ni gi-off mga ka-listeners maor gapon balik kog suwat anay pohon sa inyong comment kay lisod kaayo no di ko kabasa sa inyong mga comment ron nya sa mahinumduman na lang mga ka-listeners i-shout out tong mahinumduman no nya di jud na mabasa kay kung saog kanang tuplok kontrol jud siya ha ug sa pagpungan ako ba ubalhin jud siya magbuot ni kalma balhin japon lagi mo yun mo ni basa-basa ta ni di mabasa mga ka-listeners kay nagid balhin jud siya ba na makita niyo na digid makontrol mga ka-listeners muna nga magbasa mo tapos yung mga comment ganina pa nya kay di ko control kay mula balhin na gini siya mga ka-listeners makita man niya digid kasi pugnan siya maglangas yun siya lisod kay pugnan ba muna mga ka-listeners pasensya kayo di ko basas yung comment ron ikaupat na ako ning kanang vlog pamasin ba nga kanang maulian bitaw kapila na ko nigi-off kay para mabasa na ko yung comment ron nga di man jud mabasa mga ka-listeners kay natandog na pud ba murag ang screen jud siguro may kanang ilisanan kay nailisa naman ako nig battery nailisa na og switch nailisa na og kanang sa baba to battery charging port no nya switch wa gyapon tandugon
okay na siya unta nasakto na kay mo charge. Ang problema na lang gid pud kay sakto na pud ang switch. Ang problema na pud kay kining screen. Murag nagkinahanglan nig bag-ong screen ba ilisanan og screen. Naa man ni sa Shopee noon pud. Subay na pud balik na sa Shopee mga ka-listeners no. Kay bisig madapan na sa kanang si screen naging problema ba. Pero ang halag masipyan na pod. May pa magsuwat na lang ballpen ra no. Magsuwat na lang siguro ko sa inyong comment mga ka-listeners kay kanang kuan murag wala siguro og magpatakataka na pud kog order sa Shopee nya mauro gyapon ba. Una nga magsuwat na lang gyud. Magsuwat ra ko sa inyong comment pohon. Nya ang akong nagbasa mo ko ganina mga ka-listeners sa inyong comment ang mahinumduman lang nako. So una sa tanan salamat ni kuan ni Isim. Salamat kay Ma'am Isim no sa imong kanang gihatag nga kuan suporta para pangpalud. Salamat kayo Isim no. Og ang Ginoo ray magbalos ma'am sa imong kayo. Nya kuan pod ang ninduman ako nga nag-comment si Ma'am Life Journey no. Ning comment si Ma'am Life Journey nga pwede ba i-upload tong Mary Jane nga drama. Mga ikong pasensya Ma'am Life Journey no kay gisubay-subay na ko ganina ang live streaming sa DWHP. Wa mo man makompleto ang episode. Daghan kayong episode nga kulang no. Murag may lang sa usang buwan na ay mga 5 ka episode. Murag di jud galisod ko pangita mga ka-listeners kay murag katong time pag live pag drama ng Mary Jane daghan tong live streaming nga wala nya na poy time nga kanang wala na adlaw nga wala sila mag live streaming ba sa drama muna nga iring mga na iring mga ka-listeners nga bisag usawog subay na ko mga ka-listeners pa-shout out ng iring itom madungog ba mga ka-listeners ang iring madungog ang iring no pa-shout out pa-shout out sa mga ka-listeners kay di man mabasa man takabasa na ang iring lang yung pa-shout out pag subay-subay na ko ganina Ma'am Life Journey ang kanang Mary Jane di kompleto muna nga murag lisod to i-edit kay daghan kayo kanang kulang mao siguro po itong wala to gi kuan ni radio drama Bisaya sa tingali no basig mao siguro po hinungdan nga wa niya matiwas ba kay kanang kuan daghan kulang siguro po sa episode ba no upo ko kay ba og nakakompleto ba siya episode na to kay sa live streaming sa DWHP akong gisubay grabe yun, daghan kay kulang mga ka-listeners. Muna nga, di gud madag arrange ma'am, pasensya kay Ma'am Life Journey no, di gud madag arrange ba kay daghan kayo kulang yun nga episode. Mangita na lang kog lain ma'am nga drama nga ikailis atong dramaha kay yamo gid di madagid. Tungod sa daghan kulang ba. Nya, nana ko igisugdan og kanang pangita nga mga episode sa drama kay namay kanang nako as tawag ni gi-arrange og sugod ba pero pa na ko ma-download mga karaan yung nga drama nya taas mang trabahoon pero plano kog mao ta kung i-upload pohon i-polish i-ilis sa request ni Ma'am Life Journey nga Mary Jane kay di man jud madatong Mary Jane ma'am pasensya jud kayo nya si kuan pud ni comment si Ma'am Grace Blanca Flor nga pwede ba ko nang istranyo sa gugma naon ta ko nga drama pero naunha naman ko ma'am ni sa radio drama Bisaya naunha na kog upload siya may nakauna hapit na pud mahuman tong iyang upload nga istranyo sa gugma taas na kasi gaagi muna nga bisag na ako ikopya na dili na lang nako i-upload kay siya magyupoy nakauna mamo jud ako ang kuan pud baruganan ba nga kinsay nakauna siya na lang gyud padayon ba nya kay kining limbo kay nakauna mako pa trailer mo to nga napugos ko padayon imbis ako na ni cancel unta mga ka-listeners kay balo na mo nga bisod kayo og
kanang magkapareha ay ba. Delikado sa Rios content nya. Samot na ron kay tulo na kabuk nag-upload si Radio Drama Bisaya, Radio Vlog ug ako nga duha ko nga kanang mo to na ko i-cancel lang kay nay kapareha ba. Ako sinsan po gusto niyo mga comment kay naningil man mo sa limbo. Sipiat po na mga kalisunod kay nagpa-trailer ko daan bali nahog na ko utangan hinon. Nahog ko utangan sa mga listeners kay nagpa-trailer na ko daan jadi na ko idayon. Karon pugos ug padayon ani kay daghan man kayong sige pangita no. Sige comment nga sugdi na idol. Ato na lang yung nasugdan. Nya mga ko pasensya gyud ni Radio Drama Bisaya kay nag-upload ko ani ako mo yun kauna pug pa-trailer. Wala ko'y purpose ani nga magbangga ta sa drama no. Sa man nga naningil man ang mga listeners kay ako mo jud nakauna og pa-trailer aning limbo. Nya tingali pud wala ka nag-search ba nga nanay nagpa-trailer daan ning kuan po kagimuha. So mga ko pasensya kung napareha ta aning dramaharon kay wala gyud ko intensyon nga makigbangga og drama kay balog ko nga delikado kay ni serious content man nga ngayo pasensya sa Radio Drama Bisaya basig malain pud siya ba nga taas ako agi ng upload naman pud ka nga ikaw na lang tayo mo sabot kay trailer pa bitaw imo ha sige nga na pud ba yo kasabot ko ana kay lisod mga Marius content Nya sa man gipaninglan magos mga listeners sa mga nag-comment naningil man sila sa limbo nga akong gipa-trailer mo na nga dya ako mga balik ko na kumay ko pasensya sa Radio Drama Bisaya kay una sa tanan ako may nakauna og pa-trailer aning drama ha nya di na lang ko tason kay taas na kayo no. So paminawan niyo ang part 2 sa Limbo. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon, Limbo. Unsa man na sila sa paradon? Cartoon man na? Cartoon yun. Unsa pa kay sud ini? Unsa man ni? Mga sinina kini. Sinina sa babae. Pero anong kitaguan man ni dinhi? Oh, ako tingali ang nagtago ini. Unsa man ni? Bracelet? Bracelet nga may bitay nga yawi? Ni ay yawi. Ni asay iro. Ni ay baboy. Unsa nang gibuhat ni mo Doreen? Joseph, kang kinsa man yung bracelet? Imo na. Og imo sa nagsinina. Ngano ni aman ni dinhi? Tungod kay ako nang gitaguan para ipakita nimo kung makamatngon ka na. Nganong imo man ni kitaguan? Ako nang gilain. Tungod kay mo na imong gisulob sa diyang nadisgrasya ka. Ha? O kina yung bracelet? Ako nang hinatag nimo sa imong birthday. Mao pa? Isulob na. Kay basin mawa pa na diha. Sorry. Ha? Pasaylo ako nga mitaas ang akong tingo ganina. Unsaon nga nahadlok man ko nga mabangga ka. Pasaylo asap ko. Walang ko makapugong sa kong kalipay nga kamaod ko mo drive. Dawatan ni. Ang sama na? Tablet. Ang sama na nako? Niya din ang tanang information nga gusto mo may bawaan pagbalik. Niya,
tanawa. Imo lang i-type din ang pictures nga dunay pangan og mao ni amo gawas. Wow! Yes. Wow. Mas dali kang mahinumdum sa tanang butang kung kanunay kang mutan-aw ining maong tablet. Salamat. Bana ko nimo. Dili ka angay magpasalamat nako. Bisa na. Salamat gihapon. Okay. Ana na nimo ha. Aron do na kay kalingawan. Aron matag adlaw mag-anam kadagan ang imong mahibaw-an. Autori ay. Udyoti na ko niya sa ospital. O kung may problema ka, tawag ako. Unsaon? Patabang ni Nang Lingling, may cellphone siya. Siya ang patawagan ako. Birthday cake. Happy birthday. Ay, Ma'am Dorena. Ay, niya na imong Diyos, Ma'am. Ayaw sa man ng imong gibuhat, Ma'am Dorena. Birthday cake. Aw, magpahimo kag birthday cake. Aw, ay, naatay ka order na, Ma'am. Free delivery pa. Order? Oh, ay magpalit ta, ha? Ay, kinsa ding birthday. Kang Joseph. Loloy! Loloy! Ay, Ma'am Dorena, ay naabot na si St. Joseph. Naunsam ni sila? Loy! Unsa bay? Ay, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Dok, happy birthday diha, Dok. Happy birthday, Joseph. Imo kong gipalitan og birthday cake? Sweetheart? Oh, naman din sa tablet. Ay, Dok. Ay, ganun imo mamay ka tawaan, Dok. Nagtuo na mo nga birthday na ako. Sa December pa nga akong birthday, Loloy. Lingling. Ay, unsa Alright, gud di Gina. ay. Pero ingon manggod si Ma'am. Maog yun. Abi maguna ko og. Okay na. Sige. Karon na lang ako birthday. Thank you, sweetheart. Hello. Sige. Anak ko na susod. Ayaw ka balaka. Natay mga tao diha. Sige, bye. Oh, Unsa naman sabto? si Jojo. Oh, unsa pa may kami tututuhan na? Tuwa na makato sa sud. Gamit gyapon siya ni ka. Aman. Gusto ko maka-baby na ta. Oh. Maghimo ta. Dali. Ay! Kung magka-baby na ta. Kinahanglang lalaki kini. Iti, musa ka kasawa, unya, manaog ka sa tuo. Kamao kayo na. Joseph? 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 Oh, Dorena? Nausa pa ka? Nga namisinggit pa ka? Pod. Nagdamgo lang ko. Gidaman ko. Sorry nga, natugaw ka sa akong damgo. Okay lang. Gusto kag tubig? Ayaw na. Okay na kung niya ka. Oo, sabi na yung dam ko. Nga namisinggit pa kag ayaw. Damgo lang eh. Wani bili. Pero, grabe ni mo hadlo ka. May abot ka sa pikas kwarto ang imong singgit. May babae kong nakita nga milayat sa sapa. Nagkaila ka ba sa mga babae? Joseph,
Nakaila ka ba sa maong babae? Wa. O kun mao na kalimti ni. Katong nagbalik. Mahimo bag anilang una ka sa akong kwarto. Ano dili? Dili pa mas ako katulgon. Ugawas pa. Mao ni ang trabaho sa asawa, dili ba? Mag-atiman sa bana kung ni ana ang bana sa bahay. Oh. Di ba? Kinsay nagsulti nimo ana? Sa Google. Mahimo mutupad gagigdaan ako. Okay. Salamat. Salamat, Sab. Salamat nga imo jud kong giantos. Salamat nga. Uy. Nakatuog naman din ang akong tupad. Nailingling, ang hiniwang sibuyas, dali. Niya na, ma'am. Oy, sa may nabisihan nyo din eh? Nagluto ko sa paborito ni mong pinakbit. Wow, Kanada. O kinahalang premyuhan ko ni mo ini, ha? Kung lami ning akong pagkaluto. Kulbaan mo sa tasa pangayoong premyo eh. Nag-research ka ako, no? Og miingon si Google nga lami ning akong recipe karon. Kana gid ah. Sige. Excited akong kaon. Oh, wow, busog gan ako eh. Salamat. Karon nga busog nako. Unsa may pangayoon nimong premyo? Isuroy ko sa gawas. Oh. Ha? Oops. Pila na ko kabuhan nila sa sud sa bahay. Wag ko makalili sa gawas. Sa TV ra ko makakita og unsay hitsura sa gawas. Anang taas na tong parela. O gawas pa. Mag-behave man ko. Okay. Yes! Yes! Okay, musugot ko. Isoroy ti ka. Pero, ubos sa usa ka kondisyon. Unsa man na? Dili og di gyud ka mubuwag sa kong kilid. Yes, Doc. Asa mo gusto mo suroy? Alright, kami ini agad-agad na yung mesa doon ay kwarta, Dok. Maog yun. May wawart diri, Dok. Uy, asam na inyong mga sweldo de. Taas bangko, Dok. Wow! Sweetheart? Mani na yung gawa sa baril. O niya, nakaunaw na nakakon asa tamanuroy? Sa karnabal. Karnaval? Oh, nakakita ko sa Google nga daghan og galingawan sa karnabal. Ato na dito. Nganong sa carnival man gyud? Mao lang. Ganahan ko makakita og daghan tao. Pero, samo kayo ng carnival, sweetheart? O gawas pa? Mga dagko na ta. Di na ta malingaw diha. Ingon si Google nga kung gusto ka nga mo sinatig kalipay nga dili fake, balik sa pagkabata. Mao nga ato ta karnival. Ma'am, tabian na lagi kay karon, no? Ay, ingon man si Google eh. Please, Joseph. Okay, sige. Pero ang sabot ha, diligid ka mubuwag sa kong kilid. Yes, sweetheart. Sige, mag-carnival ta. Yay! Ganahan ko masakay octopus! Aldo, Boss! gusto makikita nako ang atong koneksyon sa sud. Pero wa ko'y ganang mulakaw karon. Ikaw na lang adto dito. Yes, boss. Asam ni mo kita, boss. Sa karnival. Okay, boss. Carnival. Sa naandang lugar. Hala, daghan naman ng mga duaanan din, uy! Ayun sa man, ha? Musakay tayo ng tren-tren. Sa bade, haloy, oy, sa patunin mo na ko, bata. Dali, Joseph. Anak tanang... unsa man na? Ay, dali lang. Ay, iro nga misaya ko. Ay, dali. Dok, ari sa amin diri, ha? Sige. Ay, dali. Ikaw, sweetheart. Ano sa may gusto niyo?
ko'y kaguptan. Dali, ato tanawon. Dorina! Dorina, huwat ako, sweetheart! Shooting game na! Pang lalaki na! Sweetheart! Hey! Pwede mo apel? Sweetheart, ganahan ka, anak. Suwayan ako. Basitig pagkaigo ko. Unsay premyo? Kung medyo rin mo ng target, ma'am, pili kang snap toys. Wow! Sige. Dorina! Naigo ni mo ang tanang target. Yes! Joseph, naigo na ko ang tanan. Hatagay pa ko pusil. Pusil! Sige na! Hatagi siya dong. Patay negosyo. Negosyo ni mamay. Joseph, liyaw kayo no! Boss, niyan ako sa karnibal. Parking Laguna niya. May manawag na nin. Yes, boss. Ayaw yun palipat, ha? Anha ramo sa parkingan. Yes, boss. Magbaylo ramo sa kinan. Yes, boss. Hoy, kamu na sloyo. Ready na mo. Sige. Pabutan ninyo. 15 minutos. Naan na to sila niya. Yes, boss. Ilahos ninyo sa bukid ang sakinan. Bye. Bye, boss. Hoy, kamu sloyo. Ready na mo diha, ha? Manghiyon ako. Mag-CR ako. Uy, unsa man lang ipagpakan di sa Souls Carnival. Uy, ang shooting game diya na. Doon na sa tingali sharpshooter nga nasaag yan na. Aw, puro do'y shooting game na. Diba, babae. Babae ang sharpshooter. Bebe, ilion ako, be. Usa na lang. Dili. Siya ka na. Siya ka na. Nganong. Dali na, sweetheart. Balkansin na siya. Thank you, ha? Sweetheart. Yagbayan siya usa ka lalaki nga. Mitawag yag sweetheart. Dili ni tinod. Ako'y patay na ko ina. Patay na siya ko. Sa kapuldo, mura mo ka, kita ka ba? Multo. Gimulto ko. Sa, yabang ulit tawa na eh. Iguwa ka na eh. Tuog yung pong multo. Naimulto lagi. Hay man, Suan, laki o babae? Babae. O lami na, multo babae. Hay man, ganito susuman. Pag seryoso mo kay seryoso ko. Oh, ala. Tininood yun ang imukad, bay. O lagi. Uy, usap nang nagbasa. Wala. May buhagay na gina. Hello, boss. Tuol na sila sa kanila. Simple rin ang inyong trabaho karon. Ayaw pugpalpak. O, boss. Poldo? Naunsa ka? Murag ka magdagsalimuan. Boss, eh. Nagkaihi ko sa akong kasunis. Yapak. Hain kami karon. Diyan na sa autobus. Ayaw nagbiya diha. Musud na sila sa parkingan sa karnival. Itong nga auto. Oo, boss. Na, boss. Ako na nakita, boss. Padulong sa parking. Tawag dayon kung makapalayo na mo diha sa karnival. Oo, boss. Bye. Bye, boss. Dali na mo. Magbayad ng tagsakyanan. Ay.
ko mo gamit og airgun, Joseph. Abi na kog malimot na kayo ni. Kuan, sa una, iligyod ta magduwa na. Mao rin nga ganahan gyud ka nga anitas karnibal. Agay, di na gyud ko. Di na gyud ko mo sa kay octopus kasukaol na kay ko. Ay, mauna! Gahambog man! Hala, kadaghan na gud anang staff toy. Ako daog ng lingling. Uy, mao ba? Na ay baboy! Unggoy o giraffe! Diin man mo palit anak, ma'am. Daog na niya ng lingling. Daog sa shooting games. Hala, Hala no! Sub-shooter day ka, Ma'am Dorena! Dili tinuulan ako nakita. Bunga lang sa akong pananaw. Nausaw ka, Puldo. Sugda na ka. Hiloy! Silon ka ron. Suko mo niya eh. Panawagan ni Boss Imanoy. Napasagpa nga. Oh, si Boss Iman dood. Hello. Manundugay ka ba nanawag? Gusto ka gyud kay manawag nimo? Kuan boss. Boss, nanawag na. Naliguro lang ko nga dili kami masundan. Gano maga? Mura ka magtensyonado kayo tingog, Boss, gikabuhi ko, boss. Unsa? Lagi, lain akong kabuhi. Wa mo gud ko makapamahog ganina. Pagdali diha. Sige. Mangaon mo inigabot ninyo sa bukid. Yes, boss. Bye. Yabak ni tawana. Bisa kung saon. Yabak. Kinsa ba? Si Puldo. Naglayo ng kabuhi. Nagkaihi si Calzones. Unsa? Naday maglay ng kabuhi nga magkaihisap sa Carsones? Ang butawan na. Unya, unsa man ta ini? Pangandam na. Karong gabi muadto sa bukid. Okay. Ipaihaw daw ng manukha nga Bisaya sa caretaker dito. Oh. daghan na Diyos imong daog, Ma'am Dorina, no? Hangtod karon nangi, dili pa jud ko makatuo nga maayo di akong mamusil. Aw, sayon raman to, ma'am, kay pusil-pusil raman to. Eh, o nga, wala yung tesipit bisan usa, ma'am. Wa lagi. Dili ba Joseph? Diba? Hay naman to. Tanas loyo, ma'am, oy. Tay, nagbarog ay, nag-atubang sa kahuyan. Nasa man na siya? Ha? Ay, nga no di ay, Ma'am Dorina. Ay, naunsa din na si Doc Joseph. Wa siya malipay. Oh. Ha? Wa siya malipay sa ako na diskubrihan. Uy, nalipay sa tingali, ma'am. Uy, doon na lang na siya laing problema, ma'am. Ay, bitaw, ay base na problema na siya sa iyang pasyente sa ospital kay namatay ni. Kalit lang siya nahilumon. Diha una mo. Uy. Ay, Ling, ay ako ba? Ay, basta mag-away ng duha ba? O nga, magdinabayay nagbutang. Grabe ha. Baga ni mong imagination, ay, taon, imagination Loy. naman na. Linabayay yung butang. Sa pagtuon mo anang Ma'am Dorina Doc Joseph, mga yanong tao parehas na to. Nga dili mauwaw nga magbugno at tubangan sa mga silingan. Ay, pasaanay ka ba? Tuan ako, tawa. Midula si Ma'am Dorina sa loyon, Doc Joseph. Ay, magsiningkahay na ginilon awa. Onya ko no be, kung dili na magsiningkahay, unsa man, palitan ko ni mag ice cream. Oo ba? O sa may problema ni mo, Joseph? Ngayon mo na magkagwa malipay sa ako na diskubrihan.
Ayaw lang lain nagsabot ang akong reaksyon karon. Nakalitan na sad ko sa imong gipakita ang kamaayo dito sa karniwal. Bisan ako. O ako magtuo nga ingon ka ni adto kahanas mo gamit og ergan. Unya, mag-ulay ka. Wa mo ko mag-uol. Ay kong tagda. May pistola ka? Oh. Nganong nangutana mo ka, anak? Uwa lang. Tubaga lang ang akong pangutana. Wa ko'y pistola kay doktor ko. Ug maglikay ko nga makapusel ko. O makapatay kong tao. Kaya nga akong propesyon, mao ang pagbuhi og tao. Okay. Unsay okay? Ganahan kag tinuod nga pistola? Mura. Oh. Dorina. Ang pistola alang sa mga pulis. Busa ayaw gyud pagunahuna nga magtinir ka ini. Ningon na magani kong mura. Buti pa sabot nga, mura na ko ganahan nga magunit og pusil. Pero unsa? sao na ba? Sawa pa ko ma-amnesia. Wa ba ko makagunit og pusil? Wa. Tungod kay ini ara ka sa bahay. Nagatiman ka ni Bibi Elizabeth. Mahilig ka sa tanom. Mao nga doon na tayo garden. Nagpapalit gani ka og mga tools sa garden. Mao pa. Green thumb day ko. Di mo ka mahibawa ng termino ha. Asa pa? Idi ni Mr. Google. Ay, loy, asa ka. Uy, si Bantay do, pildi ka. Palitin kong ice cream, balik din nila, asa ka. Naunsa nung saning duha. Naglalis na sab. Ginagaw lang ako. Dili lang ang tinuod ang akong nakita. Dili lang unta ni siya. Pardon! Nasa na si Musibat? Patay na ka, Puldo. Patay na ka. Ay. Unahon na lang ito na ako. Parehas yung tingali sila na ako. Doon na mangingon anak pa. Puldo! Yes. Una-huna lang din ako. Puldo! Hey, kalamba! Sir. Sir. Unsay ay kalamba? Ay, sir. Naunsa man ka? Mura man ka naamaw? Usa ba ka hay ka? Ay, sir. Boss. Boss, wataon, boss. Uy, nahibaw ko si mong balahod, boss. Bawal ang gamot. Unya, nga mura ba kaguha sa mong kagalingon, ha? Naminaw pa ko sa kong tiyan, boss. Unya, unsa may sulti si Mutian? Boss, aboy. Joker ba sa giga, boss? Huwag gisulti akong tiyan, boss. Nagsigir siya kanang kulo-kulo. Kung sa'yo nga na, bukal-bukal. Sa'yo nga na, boss, basta mauna. Ay, boss, nanang autobus ay. Agkoy, boss. Boss, nakusulti mo ba yung saba, boss, ha? Mag-CR ako, boss! Pagdali, kinahanglan naa ka, nagtanaw na ako sa butang. Gano'n man eh. Dili man ko pagkatuhog. Anilang una ko sa gawas. Dilikit mawas ako na unang ako nabuhat kanina sa carnival. Ang ako mga kamot. Iyon ang sa... Dili na lang ako unahon-ahon umaayo. Mahilig ko sa gardening. Nara ang mga tools sa gardening sa kilid. Unsa kakon? Sawayan akong pananong. Mama na akong hilig. Kani, mau tingali na para bugwal sa yuta. Wala man ako
Uy, lami nga ibugwal o yuta. What's ito? Oh, mga anino. Anino sa tawag yung gatong iampak sa paril dito na pita. Di na paril lagi kan ang mga anino. Sapa ng luyo niya, ana. Kisay kaming tao. Hoy! Kawatan ka! Ayaw magdagan! Nakuyapan siya. Wala siya maglihok. Dorina! Dorina! Joseph! Dorina! Anong nayakas gawa? Gisa ka kawatan! Hain, ha? Hain, kawatan kaya ako. Oy, Nara siya! Oh, mo na ang kawatan? ay, nakuyapan man lagi na. Joseph! Joseph, ka naman ko! Huwag ko magkapugong! Ako siya gigukod o ako siya gisuntok! Ha? Ay, uy, nakuyapan siya sa mong kumo, ma'am. Onoy! Nga naman ko, Joseph! Uyo, Unya na ta magsulti. Loloy, yes, sir. gapusan na tawana. Manawag ta polis. Ako na yung musulti sa netawo. Okay, sir. Ug pabuta lang ko ha sa imong kwarto, Dorina. Tabang! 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 Aray! Uy! Maglabay, magagas-tray! Anong kahit mo lang ang singgit, ha? Kuya, wala mo. Gay! Naunsa mo, day ko? Sa? Naunsa niya akong oo? May puti naman niya akong... Sa? Akong egg! Klaro kayo eh. Usa ko ang puti kong ig. Klaro kayo. Sa, mesuyok ng katsubong. Nabi usa ng tripping na, ha? Bilang di ay! Ay, nagdakay mong tingog. Sumapapusil ka! Nasukom niya eh. Tamo-tipo kwarto eh. Kapoy ko eh. Bukang tawhana. Takkan na ko masangil. Ay, nungsa naman taong ko. Ngano naman ko? Dili naman siya mawaha sa kong nahuna. Siya ba yun ka to o dili? Gusto. Kinahanglan ako na magklaro kung siya ba yun to o dili ang ako nakita sa karnibal. Muad ko ugma. Ako nagipato ang mga pulis. Nga ako ang nakasuntok sa mga kawatan. Karon, di na kanila imbestigahon pa. Joseph, nga naman. Unsay nga naman? Nga dili man ako makontrolar ang akong lihok, Joseph. Unsa magiday ko? Ha? Sultihin ko sa tinuod, Joseph. Nga dili man ako kapungan ang akong kagalingon nga mulihok sa mga buhatunan sa mga lalaki. Tumboy ba ko? Dili ka tumboy. Gawas pa. Kung tumboy ka, dili may tabo nga makapaton kitag anak. Pero naglip ako. Ngayon mo naman kong masudlan og laing matang sa espiritu sa mga sitwasyon nga ka ng mga kalit. O ganun wa man ni masultihan ang mga pulis nga ako ang nakasuntok sa maong kawatan. Mas mutaas ng istorya. Mas maayo nang di sila magduwa-duwa sa akong ipanulti nila. O ang importante, nga napriso ng kawatan. Di na siya makapanakagbay. Sultihan lang ko. Unsa magi ako sports sa una. Okay. Aron mahiluna ka na. Dali, sunod na ako. May ipakita ko nimo. Dali na, sweetheart. Unsa ka ano? Ako bakang sultihan si Boss Eman sa akong nakita. Ay, di lang gito eh.
Klaro kayo nga, buak yun ang akong ukon. May baw siya sa akong nakita. Pero, puparehas lagi itong naok niya ang babae nga akong nakita sa karnibal. Kawas pa, klaro kayo. Nandun na ni Bana. Gwapo, taas og barog, buotan og naong. Ay, basin na. Gina dito niya. Boss? Boss? Tinuod yun ay ang gisulti ni Ilmo. Huwag ka pa makatog. Unsa man? O sa hinungdan nga huwag ka pa man makatog. Dopoldo? Kuan, boss? Nakabuhi ka paghapon ng tud karon? Wa na, boss. Wa na. Unsa may imo giinom, do? Beer sa, boss. Beer. Wa man ko makakita nimo nga may inom kag beer kaganina sa diyan nagselebrita. Minum ko, boss, uy. Wa na kakakita. Poldo. Boss. Iman ang nahitabo ni Troy. Oo, boss, uy. Ang magluib, putor reok. Okay. Mayo nang magkasinabot tandaan. Sige, katog na. Ug ayaw na pagdamandaman diha kay makasamo ka sa mga kauban nimo nga tog. Piyo nga na ang imong mga matado ug tag-uman ang imong baba. Yes, boss. Ay. Husto juga, boss. Tak-umon ko lang yun, ding akong baba forever. May basement din yung baya? Diyan na kining daan sa akong pagpalit. Wala na ko usma kay doon ako'y gigamitan. Tangit sa sud. Kadiyot. Nana, hayag na. May gym ka din sa ilaw? Oh. Mao ni ang imong mini gym, Dorina. May gym ko? Tinuod nga ako ng gym? Oh, Dorina. Gipalit ni na akong daan. O gipalit ni na ako ang kagamitan sa body workout. Aron di na kinahanglang mag-jogging ka sa gawas. O din luwas ka. Ingon ko anak ka importante para nimo, Joseph? O, Dorina. Sa ako nang gingon mo. Buhaton ko ang tanan para nimo. Malipay ka lang sa ito paminyoon. Pero nasakitan ta sa kamatayan sa atong anak. Oh. Si Elizabeth ang may kumplito sa atong pagkamagtiayon. Pero nawa siya. Nawa? Namatay siya. Unsay namatyan sa atong anak? Nasakit siya. Og natol nga, wa ko din Please, di na natubuhiyon pa ang sakit nga kagahapon, Dorina. Abli na kining mini-gym. Pwede kang magpundo din tibok adlaw. May aircon din Tuara. Salamat. Oh. Kaya nanawag ang ospital. Ako nang tubagon. Okay, sweetheart? Hello? Okay. Akong tanaw ng iyang medical records diri sa computers ba? Nasakit ay ang among anak. Pero nga nang wa makumubati bisan kamay na lang nga kaguol. Ingon day ini kabangis ang sakit ka amnesia. Nga hangtod ang imong pagbati sa kagahapon. Papason. Dorina, sweetheart? May emergency ko sa ospital. Mubalik ako dayon. Okay? Okay, Joseph.
Aman, di ka pa matug. Nagsige naman yung tagkinom diha. Unsay mo nahuna kang puldo? Ha? Oh. Siya man pinili namang sinalikan, dili ba? Pinangka. Mo nang huna-huna na ko. Wa kaha mo balitok ang iyang utok? Unsa? Ah, nga nagatang nakasulti ka man, ana. Unsay balitok ba? Wa kaha siya magbudhi na ko? Unsa? Ang ganang nakasulti ka man, ana? Di na siya makatutok sa kong mga mata ni ka. Ug nahibaw ka na sa mga taong lihay kaayo. Doon na gini gitaguan. Babe. Kung doon naman siya tinaguan, dili ni makadaot ni mo. Kay dugay na siya sa imong mga kamot. O gawas pa, loyal kay siya ni mo. Andam na siyang mamatay o magpakamatay tungod og alang ni mo. Ka? Nagduda ka ni Puldo? Di man tingali daotan kung magduda ko sa kong mga tao ni ka. Tanawag unsay gibuhat ni Troy. Si Troy sugarol. Si Puldo dili. Si Troy mo kamit og drogas. Samtang si Puldo dili. Busa, dili mahitabo nga magluib siya nimo. Oh, okay. Mutuo ko nimo. Come on. Tuon na lang aron makatuog na ta. Nailingling! Nailuloy! Mingaw man ang sala. Nailingling! Huwag sila din sa sud. Nailingling! Nailuloy! Usa man eh. Wasap sila din sa kawas. Nanlakaw ka sila? Ang gate. Abli ka ang gate. Murag abli ang gate. Magkagawas na ko. Asa ka, Sudor? Joseph. Ayaw pagawas, Dorina. O gano'n dili man? Gusto ba ko di mong bilangguon din sa bahay, Joseph? Ha? Doon na kayo isulti na ko unsa. Dili normal ang imo mga gipang dili na ko. Dili ka mahimong mulakaw. Nga dili magsakyanan. May taxi, may jeep. Salamat sa Google. Pero, wa na ko mahimuot sa imong paghigpit na ko. Dili na ko bata, Joseph. Nahibawag yung ka nga makapanalipod ako sa akong kagalingon. Karon sulti ko sa tinuod. Ayaw gid pagpilin og sikreto kay asawa magkakuni mo. Dorina. Naglibog na ko sa imong ipakitang kahadlok nga makitaan ko sa uban, Joseph. No. Ayaw lain na sa pagsabot ang akong kabalakas, sweetheart. O gano'n dili man kumalain. Gikuhaan ako nimo sa akong kagawasan, Joseph. Dako na ko. Doon ako yung mga plano para sa atong pamilya, pero imo ning gihikaw na ko. Asawa ko. Kinahalabuhaton sa dako ang mga gibuhaton sa usa ka asawa ngadto sa iyang bana. Ug niya pa. Ngano naglain kag kwarto nako? Ha? Tubag ako, Joseph. Nganong naglain kag kwarto nako? Salamat pag-usap sa Google nga mitambag nako nga dili mahimong magbuwag og higdaanan ang bana ug ang asawa. Kay ang higdaanan nila sagrado. Pero sa gibuhat nimo, naa ka ang kwartuha samtang ako tuwa ko dito. Ngano man na? Ngano dili ba ka magkatubag? Simple lang ang akong pangutana. Nganong naglain man kag kwarto? Tungod kay nahadlok ko nga mamabdos ka. Nahadlo ka? O doon na kay gitaguan? O ganong mahadlok magkang mamabdos ko? Asawa ko nimo. May anak na ta, di ba? Tungod kay mahadlok kong masubli ang nahitabo sa unang panahon. Usa? Mahadlok ko nga mumabdos ka. Ug may daotang mahitabo na sa atong anak. Ha? Kay baho ka? Why dugukan ka ng imong mga gipanulti? Makalibog ka na!
Sorry, Dorina. Pero, dili mahimong mahibaw ka sa tinahod. May kitago siya. Namukag siya na ako. Ngayon, dili ba ko niya sultihan sa tinuod ginahitabo sa kagahapon? Ano man! Unsa naman ha? Wa maglain ang imong tiyan sa ice cream. Saba ka, oy. Lokal manggutong ice cream, maloy. Hey, Doc. Ay, niya ka na niya. Unsa guy niya ka Ay, din? naa ka niya ikaw ba nun? Daod ka sa ice cream. Oy, saba ka niya, Aloy, oy. Hambog sa ka, lokal man to, imong ice cream gatag, oroy. Ay, Doc. Naali ka niya, Doc, oy. Ay, hala. Dok, sorry, Dok. Oh, Dok? Nganong murag problematic man kay nang naong nimo? Buhato ko karon sa ospital, Loloy. Usaban tayo si Dorina, ha? Nga di ko makagawas din eh. Ay, unsa? Halakan ko ko'y. Ay, dili sa ba na mahikap ang imong asawa kay kusog ng manok mo. Natukmod akong tao sa ana, Dok. Sarasay ko sa sahod. Wako kapanimbang. Badlo nga lagi siya. Ug tawag ako. Oo, Dok. Hoy, imo ng obligations, Ma'am Dorina, ha? Wa ko'y labot, ana, ha? Uy, sabag na, oy. Hoy, kitang duha ang katabang din eh. Magtinabang nga ita. O niya kay ikaw may gisangunan pagbantay, be. E di ikay bantay. Boss. Boss Iman. May mong mulakaw? Asa ka man? Magpada akong kwarta sa amo, boss. Bago mang nabahinan. Sige. Unsa magkawala sa mauli? Dili na ako magdugay, boss. Mubalik na dayon ko. Alas 5 ni ka na. Kaya may lakaw ta. O, boss. Nagsugod na ning tawhan, nagbulak-bulda. Nagtuo tingali siya nga di ko makamaong mubasa og mga mata. Elmo! Boss, bayasong ka, boss. Sundi si Puldo. O sa boss. Sundi si Puldo sa hilom. Lakaw na. Oo, boss. Ayaw yun pasakop. Oo, boss. Nagduda yun ko sa lakaw ni tawhana na. Doon na yun ikabuang nga lakaw si Puldo. Sorry ka lang do. Kung nagbinuang ka man gani sa grupo, sorry ka na lang. Patsun tayo ka! Kinala magkagawas ko sa hilom nga paagi. Ma'am Dorina? Asa ka man? Niluloy? Naa ka diya sa punuan sa mangka? Ay, nagpahangin ko diri, mamoy. Init manggo sa sud. Ay, gabi, hanas panahon karon, ma'am na. Init naman yun kaayo. Nahibaw ko nga ako'y gibantayan ni mo ni Loloy. Saan? Ay, nahibaw, di ay ka, ma'am. Ayon, sago di ay mabasa di ay sa kong naon. Nabati ko ang gisugo sa kumbana ni mo. Bantayan ko aron dili ko makagawas din eh. Mao ba, ma'am? Ay, halita di mong dunggan, ma'am, no? Ay, bisan ko kasasod. Ay, nakabati, man yun ka. Mangutana ko ni Loloy. Agoy. Mangurong yung kuhaan ng question and answer portion, ma'am, oy. Unsa may nahibaw-an nimo sa mga panghitabo ni Inimbaya? Ha? Ay, ma'am, ay, kining, ay, imo lang ba na ang pangutan, ma'am? Sayop nga tubag! Ma'am, ayaw ka magdaan ka, ma'am. Ay, asa ka, ma'am? Ay, ma'am! Loloy! Ay! Bukdas ba? Bukat kas pa rin! Ay, unsa? Ay, ma'am! Ay, maluoy ang kastiguang, ma'am! Ay, ma'am! Ay, unsa naman si Ma'am Dorina? Ay, mura si Wonder Woman nga mudagan! Harot mang agi! Mangita kong akong kakatkatan! Ay, ma'am! Ayaw na mo! Ipapatay ka, doktor, ma'am! Dito! Mo to
ang gigaan sa kawatan nga nakasul siya sa bay. May tabla sa ubos. Anak ko agi diha. Ayaw mo ang kikyan, babay! Ayaw ang kikyan ko! Sinok Joseph na mo kay mo! Na, may kalatayan ako paingon sa babaw. Agoy! Pilating ka naman ko na lang tapos na paigo sa ibabaw! Yan ako sa ibabaw sa paril! May suba sa ubos. Ano ang tawag ka na ako, babay? Nagkinahanglan yung tao kong trabaho. Doon sa ikaw na buo ang akong anak ko na may mga trabaho. Way matasang mga baka. Maluoy na ako. Nga ilang amahan. Nga mawipiwan way aron makakaon sila. Nga tiguang na taong kay Koy. Maluoy ka. Uy, asam ni Spoldo. Padung siya sa karnival. Uy, nga nung ibalik ba siya diha? Ito na. May parking na siya. At ito na ko sa layo ang parking. Dini. Mayo dini. Di na ko makita ni Poldo dini. Para misudas pulos karnival. Uy, tuwa si Mdol sa shooting game. Sabi tuyo dia. Bay. May mumuta na, bay? O siya man na, bay. Ay, noy dahil, bay na noon. Noy, nainundom pa ka sa babae nga sharpshooter o erga, noy? Inumdum pa. Nakaila ka niya? Ay, kuan. Ay, nasaag naman to dire. Pero, namati na ko yung nga, isang pitsayang bana. Unsa may yang noy? Murag. Corina. Corina. Ay, Dorina. Yes! Thank you, Noy! Dorina, unsa naman sa imong gibuhat, ha? Kaya sabi akong gibuhat. Nganong mikat-kat ka man sa parel? Dili ko muhunong sa papangitag paagi makagawas ko kung dili ka musulti nako sa mga butang nga nakapalibog nako. Yan ang mahadlok magkamakitaan ko sa uban. Okay, sultihan ta kasi tinood. Sulti na! Tungod kay nahadlok ko, nga sama sa atong anak, makidnap, aron ipalukat. Wa mamatay ang atong anak. Unsa? Ako ning gitago nimo. Labi na pagkakita nako nga agresibo ka na mulihok. Gilukat pa nimo siya? Wa na makapaabot ang mga salbahis nga matigom nako ang napo ka milyon nga ilang gipangayo. O di na ko gustong hisgutan pa ang nangaging nga pagkidnap sa atong anak. Tungod kay unsa? Tungod kay ikaw ang kauban sa atong anak sa diyang nakidnap siya dito sa karnibal. O dili ko gusto nga mabalik ka sa kanhimong struggle sa pagdawat nga wa na ang atong anak. Nga naman, gipatay ba sa mga kidnappers, Elizabeth? Way nahibaw kung patay na ba siya. O nahali na kini sa mga way kasing-kasing nga adunahan nga mamalitay yung bata. Oh, Dorina! Happy na. Patay na yun di siya. Maayo kayo ni ako na pudo. Ay, ma'am. Mayong buntang diya, ma'am Nika. Uy, Ay. diin ka man gikan, Poldo. Boss. Nagpalit kong potong si Kwate, Boss Iman. Lamig ng timpla, god. Aray, boss. Agay. Sakit kayo kung dugahan sa mong gibuhat, Poldo. Unsa ko lagi mong ipanulti, boss. Sakit. Ay. Nagtuo ka huwag ko makabantay sa mong kausaban? Boss. Huwag man ko mausap, boss. Nausap ka. Agay. Nausap ka. Kinagkat-on ka nagpamakak na ko. Boss, pasabton di ka. Kulatahan sa ko. Agay.
Ni Bartolina na tawhan na kay ihaon ko na. Dorina. Karon. Nakasabot ka na gyud. Kung nganong di ko gusto nga magawas-gawas ka. Kaya nahadlo ko nga ikaw nasab ang sunod nga mawaan ako, Dorina. Ikaw na lang ang nahibilin ako, sweetheart. Ikaw na lang. Usak buhaton ko gyud ang tanan nga maprotektahan ta ka. Nakakontak ba ang mga kidnapper ninyo? Oh, sweetheart. Usakay kayo. Usakay gayon lang yun. Ug nangayo siya 10 milyones. Ug sa diang mibalibad ko, ngawa ko anang kantidara. Gi-off niya ang cellphone. Ug dili na siya makontak. Hagtod karon, wa patay kaliputan kung naunsa na nga atong anak. Ug sabi kibuhat sa kapulisan. Wa lang ba sila magpakabana? Mitabang sila. Pila ka buwan nga ilang gitrace ang mga grupo sa sindikato nga manggidnapay og bata. Ug may nadakpan sila. Apan ginagmay lang kini nga grupo. Ug nagtuo ang mga pulis nga dakong sindikato ang nagkidnap sa atong anak. Pangitaon ta siya. Oh, Pangitaon ta si Elizabeth. Dorina! Pangitaon ko si Elizabeth. Daan pa ko. Mubalik na saga sa kagubot nga sa ini. Dorina, pamati na ko. Kinahanglan mo kalma ka. Pero atong anak ang gikidnap. Nahibaw ko nga wa muhunong kapulisan sa pagsubay sa kidnapper. Wa sila magpabaya. Pero, nga nang wa man nila makita ang bata. Mausab na nga akong pangutana, Dorina. Kung gusto kang mahibaw kung hay na nga itong anak, labaw na kung gusto. Busak kinahanglan mo kalma ka. Okay. Okay, kalma. Kalma. Buhangyo ko nimo. Ayaw puning akong problema. Anong maproblema makan ako? Tungod kay nahadlok ko nga ikaw ang sunod nga kinapon. Tungod kay klaro kayo nga nakakita ni mong mga kidnapper nga mo'y inahan ni Baby Elizabeth. Lahi ra gyud kun kita ang mangita sa atong anak. Basin na unsa na siya karon. Maura ni nga akong pangayoon nimo. Ug ayaw gyud paggawas din eh. Pagmata na Puldo. Sige, magkatog. Boss, maluwi ka, boss. Ayaw ko pati, boss. Huwag ko siya niyo, boss. Unsay way sa? Nag-unsa ka sa carnival. Gisundan ko na mo dito, boss. Gipasundan ta ka kang ilmo. Og nakita niya namiduol ka sa usa ka duaanan dito. Og nangutana kang babae. Babae nga nagduha sa maong karnival. Boss. Dili dautan akong tuyo dito, boss. Nagsusil ako sa ngaan sa babae nga akong naibgan. Oh. May naibgan kang babae sa karnival? Oo, boss. Elmo! Boss, pasensya ka na, boss. Nanghihigog ikan. Okay lang. Elmo, tinuod ba ang yung gisulti nga nagsusi siyang babae dito? Ubos. Nganong wa man ka misulti na ako ini? Bangag sa ilong. Kuan, boss. Nalimot lang ko. Unsa man. Nasuya ka ining Puldo. Uwa, boss, oy! Ano masuya mo kuniha nga parehas man mi, boss? Boss, nasuya tuod na siya ako, boss, kay ako may leader kung manglakaw, mi. Elmo, nahibaw ka ba sa mahitabo sa mga taong masuyaon? Kuan, boss, kanang, Boss, down na, boss, iba na, ang lungga. Una kini ni Musa. Naibog lang nagbabay si Puldo. Pero imong giintriga. Boss. Pangayog pasaylo ni Puldo. Bro. Sorry, bro. Ikaw sa Puldo sa sunod.
Sultihi ko. Kung doon na kay chicks nga maibgan kay aton dagiton. Ayaw na lang, boss. Dili na lang ko ang babae. Badbari na lang ko ninyo sa akong gapos. Nalingling, Ay, Ma'am Dorina, awa sa man mo kaon na ka? O muhuwat ka ni doktor nga mo abot? naliling. Nakaabot pa ka sa pagkidnap sa among anak? Ha? Ma'am, di lang ta maghisgot, ana. Nganong mura kag nahadlok nang? Ma'am Dorina, ang tinuod, wa yun may makaabot si Loloy sa mga panghitabo ining baya. Unsa? Mao ka na, Ma'am Dorina. Na-hire mi ni Doc sa dihang naanak ka. Giatiman ka na sa nurse. Usa? O niya, wa ba ko niya dada sa ospital? Ay, kikan ka naman kuno sa ospital, ma'am. Kay kuan, nasunugan man kuno mo. Mao nga, di ana mo din hipuyo ining baya. Mao ba? So, wa gyud ikinahibaw-an bahin sa nangagi? Wa gyud taon, ma'am. Blanco gyud mi sa istorya sa inyong kinabuhi. Aw, ang among kasayuran, bahin ni mo, ma'am, gikan rasab ni Doc tanan. Mao pa? Ayaw lang kalain, Ma'am Dorina, ha? Nga na malain man ko. Wa man mo isa kung nga nung wa mo'y kalibutan sa among sugilanon. Maog yun, ma'am. Pero, nahibong yun sad mi, ma'am, uy. Unsa may imong kahibot nga na? Kung nga nung naglain og kwarto ang doktor. Misulti na si Joseph na ako anak sa rason. Dili pa kun siya gusto nga makabaton kamig anak kay gikidnap ang among anak. Oo, unsa? Uy, dili day tinuod nga patay na ang inyong anak nga si Elizabeth. Mao ka na, nangliling. Gikidnap ang among anak. Ug hangtod karon, wa pa mahibaw kun unsa gid initabo sa bata. Uy, hala, Ginoo ko kaluoy sabno. Nangliling, gusto kong pangitaon ang akong anak. Pero, ipaunsa man na nimo, ma'am, nga dili ka man pagawson sa imong bana. O hinoon, para imo masab ning kaayuhan, Ma'am Dorina, mao nga ayaw na lang gyud pagkawas. Ako di ay ang kauban sa among anak dihang nakidnap kini. Ha? Ikaw? Mao ka nang gikadlo ka ni Joseph. Kay posible nga nakakita gyud sa akong naong ang mga kidnapper. Uy, tuod sabno. Tingalig birahan kanila kung makitaan kanila. Anong na-amnesia pa man ko? Kung wa pa lang utag ko ma-amnesia, mahinmunduman ko tingali ang mga tao sa palibot sa karnibal. Karnibal? Dito sa karnibal nga atong giadtuan makidnap ang among anak ni Joseph. Aray, kasakit sa akong kalawasan, oy. Paitan yung bus iman, oy. Kulataho matadaan una pasultihon sa nahitabo. Aray, pero, okay na lang, eh. Ang importante, nga ang babae nga akong nakita sa karnibal, dili siya. Nangliling. Uy, maing buntag diha, Ma'am Dorina. Makabaw ka pa mo putol og buhok nang? Oo, kaayo, kamao. Uy, ako may tigputol sa buhok sa akong mga paryente, ma'am. Nakatrabaho bang kong parlor sa unas batanon pa ko? Putli ang akong buhok ng liling. Aha? Gusto ko nga mubaan mong maayo ang akong buhok nang. O gusto ko nga butangan mo kini og kulor. Ha? Uy, musugot kang imong bana nga putla ng taas ni mong buhok, Ma'am Dorina? Ako kining buhok. Ako ang makabuot kung unsaon ako ni sa pag-style. O gusto ko nang kanang pinalaki nga tupi. Unsa? Hala, sigurado ka nga magpinalaki kag tupi, ma'am? Sigurado ko. Alimuot kayo ng taas nga buhok. Unya, di na lang ka mananghid sa imong bana? Ang mga lalaki ra ba, ma'am, no? Ganahan ra ba nagbabay nga mga tag-as og buhok? Sa ako nang gikaingon nang, ako kining buhok. Busa ako ang magbuot kung unsaon ni nako. Mao sige na. Pagpalitan lang sa pugti na.
Loloy? Ay, Dok! Ay, di adaday ka, Dok. Ay, ako na pa ka ng auto. Waway problema din isbay. Ay, hawa man, Dok. Ay, hawa man ko masakita ni Ma'am Dorina nga may gawas na bahay. Mao ba? O sige, niyang yawi o. Ay. Ikaw na'y bahala sa auto ha. Ay, yes, sir. Dorina? Sweetheart! Joseph? Dorina? Oh, Hi. Dorina? Ikaw na? Oh, ako ni. Oh. O sa tanong mo sa kong bagong buhok. Mubo ra kay na. Muro naman kag laking tanaw na na. Hayahay na kayo akong gaan na kayo. Ug nagpablandi ka pa. Mawala kining paagi nga dili dayon ko mailhan sa mga kidnapper, Joseph. Unsa? Nagunaw na kag ay sa mga kidnapper? Dili na mawa sa kunahon ang nahitabo sa atong anak. Ilabi na nga, ako di ay ang iyang kauban sa dihang nakidnap siya. Dorina, kung unsam nang naase mong nahuna, papasa ka na. Pulos na bago ang niakaron sa kunahon na Joseph. O kinalang ako kinipahimuslan. Unsa? Ang mga bagong informasyon karon sa kunahon na, kinahanglan nga akong gamiton na aron nga makabaton kog purpose kung nga no nabuhi pa ko. Oh, ha? Doon na pa kayo wa isultin ako. O kinahanglan sultian ko nimo sa tinuod. Oh, unsa? Nga nung nadisgrasya man ko. Oh, ha? Joseph, inanay ko na nadawat kung unsa ang imong gisud sa kunahon na karon. Pero mohangyo ko. Sultihi ko sa tinuod nga nahitabo. Nga nung na-amnesya man ko. Unsa pagkahitabo ang nadisgrasya man ko. Dili pa sa basta nahitabo na ko, dili pa. Dili na ko gustong hinumduman pa ang maong gabi. Please lang. Kalimti na ni. Dili mahimo. Kinahanglan sultihan ko nimo sa tanan. Wa na'y kay gayunan nga mabalik pa ang akong panunduman, di ba? Busa sultihin na lang ko sa nahitabo. Sige na, Joseph. Ayaw na pagbilin bisang gamay na lang misteryo sa akong kinabuhi. Tungod sa nagsagol nga guilt o kagkaol sa pagkawa sa itong anak, gusto kang magpakamatay. Unsa? Nagdaot ang panahon ni atong gabi na. Mo nali akong nakita nga mikat-kat ka sa paril sa luyo. Ug may dakang pusil. Ug ipusil mo ang imong ug nahagbog ka sa ubos. Sa sapa. Pusil? Ug salamat na lang nga naugkat ko ikaw sa sapa. Nga pa makasaka ang tubig. May ambak ka sa paril? No. May gaming pultahan ang paril paingon sa sapa. Ug dito ko muagi. Please lang, di na ko gusto nga isgutan pa kini, sweetheart. Kinalamay baw ko sa tanan na hitabo. Ug salamat sa pagbutyag ni ini. Ugma, mahimo na ba ko magawas? Ha? Dili ko mahimo nimong prisuhon din sa bay hangtod sa hangtod, Joseph. Okay, pero ubos sa usa ka kondisyon, sweetheart. Unsa ka na? Dili ka mulakaw nga ikaw lang. Kinanglan nga naa si Lingling o si Luloy ang inyong driver. Kay nawa ang imong lisensya sa pag-drive. Ay, asa mata ini, ma'am? Wa pa ko mahibaw. Ay, Leng. Uy, nakunsam ka diya. Ay, ma'am, may kagitugta na ka ni Doc Joseph nga mulakaw. Dili ko mahimong mulakaw nga ako ra. Kinahanglan nga naa mo og magsakyanan ko. Dili sab siya musugot nga ako ang mo drive kay wa ko lisensya. Ay, sige, ma'am. Ay, magtuyok-tuyok lang ta din sa syudad, ma'am. Kay kadiyot sa good ma'am. Uy, unsa man gitumong na to ining atong suroy ron, ma'am? Wa ta manuroy. Mangita ta sa akong anak nga gikidnap.
higala. Gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ning Sugilanon. Limbo. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Uji Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. Umoto ka listeners ang part 2 sa Limbo. So, edit na po tayo sa part 3 ni mga ka-listeners, no? Nya, kuan. Siya gawahin na ta kayo pero sige lang. Ato lang po ning i-arrange og tarong kay para di mo mabitin sa papaminaw, no? Tagsang oras lang gyapon mga ka-listeners. Tagsang oras kapin kay para tagsang simana ra po inyong paabot ba. Kay ug itag na po na ko kay episode para maabot og 2 ka oras. Dugay man. Posible magpaabot mo na po kadlaw or 11, 12 ngadto sa 12 kadlaw kay di man ta makasure og ma-edit dayon kay kining dramahan daghan kayog instrumental background mga ka-listeners. Daghang copyright ba kaning instrumental niya nga gigamit bitaw. Kana bitong kabantay man mo na ning drama bitaw nga naa do sa background ning istorya ang mga dramaturgo nya nay background nga mga instrumental mo nay makalangan kay sigurado mo yun nga naa nay mga copyright, no? Wala nga tarungon og edit mga ka-listeners. Muna nga pasensya sa mga excited na maminaw, no? Mawahay kita gamay sa kuan. Mawahay ta sa radio drama Bisaya kay kuan wa man ta mag-expect nga ako ning ipadayon kay naningil magid mo nagtimaan magid mo sa pa-trailer. Muna nga pagbigyan na lang gid kay niabot og sobra na po ang mga nag-comment 20 siguro to kapin ba ana nga pagbigyan na to sa aning dramaha. Pero balik ko na ko sa ning request og kanang ko balik ko na ko sa request ni Ma'am Life Journey. Pasensya kay mo, no, kay di yun ako to ma-upload to Mary Jane nya si Ma'am Grace Blanca Florsan sa iyahang request sa Estranyo sa Gugma. Di siya na ko to i-upload, ma'am, no, kay taas nag-agi si Radio Drama Bisaya. Nya siya po yung nakauna, no? Gawas lang aning Limbo kaya ako may nakauna nagpa-trailer muna nga napugos ko aning padayon kay maikog ko sa mga nagpaabot aning drama ba nya bisag awahita pero naam hapon mo maminaw. Abi man og di na mo maminaw kay nakapaminaw naman mo sa kang Radio Drama Bisaya pero min daghan lagi pug naminaw wala nga ning kamot kita ani mga ka-listeners. Ning kamot ra ko ani nga makaapas ko aning mga episode, no, ning mga live streaming sa DWHP. Ning kamot ko makaapas og edit nya kuan sa dayon ning request sa Layla Libat, no, si Noel Estupitum sa to. Pasensya kay di gud ko ma-upload na kay na-upload na ni Radio Drama Bisaya. Siya po yung nakauna og upload muna nga di ko mo upload na no, kay balo naman mo nga di ko ganahan og magkapareha ay ba kay delikado mga serious content. Bisag kining dramaha gani gaduduha ko gawang ipadayon pero nahog magpug kuan gud nahog pud og kanang sitaw gani og paasa ko aning dapita og di na ko ipadayon kay nagpa-trailer naman ko daan. Manang balik ko na ko pasensya kay sa Radio Drama Bisaya nga ako ning gipadayon kay naningil gyud ako mga listeners. Kay kabalo man sila nga ako yung una gapa-trailer mo na nga naningil sila na sa maong drama mo nang dinhin dapitan magkapareha ay gyud mo na pasensya kayo magkapareha ay taning dapitan, no. Pero sa request sa uban nga Estranyo sa Gugma Layla Libat di ko ma-upload na kay imo naman nang nasugdan taas na kay kagagi mo na nga gawas pa ikaw po yung nakauna og upload mo na nga di ko mo atbang anang gipang request, no, sa uban nya pasensya kaayo sa mga nag-request, no.
nga di na ko na mahatag ng estranyo sa gugma og laylalibat kay taas na kay agi si kuan gid wadyo drama Bisaya apit na mga human nya sa kang Ma'am Life Journey nga request nga Mary Jane ilisan ako tog lain nga drama kay sigun sa og subay di man gito madawog i-arrange kay lagyo kayo distansya sa maong mga episode no daghan kay kulang gid ma'am no pasensya jud kay Ma'am Life Journey pasensya jud kay sa imong request ma'am no nga di gyud na ko na ma-arrange di gyud na ko ma-edit ba mangitar ko laing drama nya pasensya po sa ubang nga nag-comment nga wa gyud na to mabasa no nya sa akong nainumduman shout out na lang shout out ni Annalyn Samson ni Maristel Humawa no ug ni ano pa ba si Annalyn Buates no shout out no nya shout out ni Kid P Garcia ug ni Gisa Anora ug ni Rico Rene Gadularuya no nya si kuan kung nakahinumdum lang ko sa lisod basahon nakahinumdum ko sa mga nag-comment ba ug si Juan no Juan M nya si Dinim Oriendo no always puning nagapaminaw tig-comment po no nya si Amorlina Alcala si Lapuan Prince sige po ni siya nag-comment no si paminaw nya shout out po ni kuan dai ni Chuli Wong Stevie no busy nigpamana si Chuli Wong Stevie no kay mao man iyahang kuan content no nindot kay na yang content kay si pamana og isda ba manguhag mga seafoods ba shout out no nya shout out po ni Palami ay drama dai no nga tigpaminaw po ni sa ko ang mga drama no nya maayo po mo edit og drama ba nya always nagapaminaw salamat kayo Palami ay drama og si amigo amiga drama nga kuan sa kayo no maayo kayo may kaya ni si amigo amiga drama kay kuan po kanang tag-as po ni siya mga drama nya kuan gid mi ba respeto ay gid ba kami ni mag respeto ay gid mi nila amigo drama ni para may drama ug si DJ Lex Remix da ug ano kabantay nga ning tiwas ig upload ba kumusta na kanis DJ Lex Remix nya si kuan si pabatoy lain nga naga-comment na limot mga listeners sa umani nga di naman ko kabasaron kay ga langas-langas naman yung screen umaro to mga listeners mag-edit na po ko sa part 3 basin ugma maka-upload ta sa part 3 mga listeners aning limbo no ugma to mga listeners thank you so much for watching or for listening amping mo kanunay God bless atong tanan mga listeners.